Sa una, katong teenager pa ko, hilig pa kay ko mag-party-party. Grabe lagi, usahay mo, abot to sa punto na halos magkamang na miss kalsada. Pero nagkadugay sa mut na karon na late 20s na nako, ambot, mura kapoy naman mo pa wild-wild og party. Chill-chill na naman akong gusto karon ba, kanang barbecue, hungit-hungit og beef steaks, sipin on wine dayon, pat. Patong-atong ni Agi, nakahiring ko nga barato, manday kay karon sa SNR no. Nasa sila yung promo karong September. Ya diya ba nagika ng mga imported na brands sa mga beef ug wine no. Mato ba naglaway ko pag scroll na ko silang page. Pero wala ko yung membership card diri bay, makasulod ra ko diri ikog-ikog ko sa mga uyuan. Where do you think you're going? Bato naka-decide ko nga it's about time na mag-apply na ko. Dali naman din mag-apply og membership card diri sa SNR bay. Siguro ka mag-fill up gamay, pakita rin kag valid ID, picturean din ka, bayadan kag 700, nya hulat ra ka gamay, then boom! Welcome to the family. Advice na natakaroon diri sa sulod. O din ang SNR Members Fest. So makita ninyo na uban buy one take one, na uban nga gamay lang discount o discount. Pakilike ko daanan nga video bay basi makalimot ka nya ba, di ba? Basin lang ba? Ayusa jud diri daghan kag stocks ba nya discounted. Mato naghana lagi na mo gipamalit lagi, muraha lagi na kog dagag kwarta. Abi pa lang rich kid. Ano man daghan kog gipamalit be, di ba? Ano man di ay sponsored man nga video be. Nadri ang kauban na milit siya ice cream. Nag-dilemma siya, seryoso kay siya siyang kinabuhi ba no? Ya, mato well, nag-shopping me na kuyawan ko diri bay kay pag adto na ko sa unahan nakasugat ko og gigante na pasayan. Pero na-realize na po dahil ako nga prone naman dito guys. Yung mato na pero po happy kay ko sa mga napalit diri bay, mga trusted ni nga mga brands nga di kay nimo makita sa ubang mga supermarkets. Og tungod po kay na ko yung membership card niya, di na ako kailangan magikog-ikog para lang makasulod. Ya, mato pag uli na mo, giluto na mo ang pagkalamay-lamay na beef. Potato dippers. Ya, food trip na dayon. O di ba, lamay kay chill-chill, kanang pina-relax lang na party ba. Paki-share ko ani nga video bay.